Tuod ko ani liyo para ba to? Si binuang di ay. Matay pre. Ngano man ning. Kondisyon kay naong nya palingaram lagi na. Ikaw mo sige mo panghagal asa ta mo la agod. Dindot akong tumong ato kay para pustong kayuhan. Sa na nim takabot ano? Matay re. Tore to. Kalayo ato ay. Bidan to Saan ana. pa mo gusto? Tapos start mo. Oh. Padaplin bikin baliksan din na abi ka kamlagi ni. Wala gyud oh. Padaplin sa. Bidan din niya ay. Ikaw mo good. Langas kay kan. Bawa ka nga. Sa may guba ni ron. Balik ka city. Na. Kalayo ato. Nagapiin ra mo hapit to. Na, buki wa may balay nga rin ya. Naabay abat nung Peter ba? No, ang way abat dire. No, layo na pikahoy ako kayo, pero buyag lang. Di na sini mandar. Stingi ko no. Wa ta may mo na yo kay. Layo ato ay. Saan ka nga? Ikaw mo sige panghagar ko nga. Ayun. Ya. Oh, Tuod lang tika na may. Di na may mandar. Oh. Aha nga no, layo para bato. to dali, to. Ilan ay. To dia. Ikaw ito nagkakadhagar aring-aring ka. Pertinggal layo ang buka niyo. Ranyo kita naon palyar dako. Wala lagi na. Ah. Ikaw mo niyo. Puya. Sige kag panghagar na ko nga. Kau ka dito. Sige pamukaw nga. Ay pa, kita nga. Ano sabot? Usa dapita pa doon langit ni. Oh. Pagkalayo ar bagay nga repre. So di na jini mo ana jini kapuslanan ni. Tuod na jud tantuan ni. Oh, ana gid ni uta makit online pre. Wala. Bukid gid. Giyahak ini. Kita ra banduha ni. Biyaan siguro tika pre. Abtan ta gabi ni, bikaro jud ni dapita. Itit kay ba suga. Uli ko pre. Ako ni to ni. Bibi, kuya pre. Bayang ton. Sala ba ni mo? Ako na mo sa pasulon na no. Hay. Ako driver ni. Ranik pagkabudlay yun. Bibi, santol. Santol. Gutom na ka nga. Mao ba gito pagkaon mo? Sam, kabudlay ng tuod na to. Oh, lamay kayo. Oo na. Resulta na. Ya. Okay. Kibita ka bang hanggan tong naglaag na ning Patay pre. pista ng tiliyo ah. Ha? Nay santol, pero way santol punuan. Nay mangga oh. Manggan, santol mahok. Mangga. Oo na santol kay wa may laing kahoy diri sa do. Ba kang bukid kay unsam ka. No, sige ka na kay barang na niya. Pre, tao ka pre. Ikoy, mistam ka ta dito niya. Na may kaon dito. Buto ka, sige. Mistam na dito. Bahala magtuta, magkaon. To dia, unsa si kaon ng santol nga kadaot sa tiya na. To dia. Gamak ka ning kalakiya kay ikaw. Lanas kasi kung kungagal ari pista nga. Wa kita kibaw sa lugar na ri. Ayo, ayo. Oh. Ano na tong clock dito? Resulta man duha ni. Pertin layuan niya tong tuan pre nya. Naalgid to sto. Asa man ni pista dapat yung ingon di ay? Oh, Stana. Ha, Allah. Uy. asa man ni dapat yung Wa man wa man lagi ko lagi sound system lagi. Uy. Pista mo kaning Pre, bukid man ni lubir man kahoy. silbi ni atong lakawa pre mag-abot ang sigil tagtod. O tabi mo ni kay ano man? Di naman mo, Ano pre? di naman mo andar niya. Kapoy ni pre. Kapag mo to kapuya yun. Wala gid sus. Ikaw mo ko inungdan ni ko. Pati pala ba layo atong Usam na diha mo ni pistahan Estado? mo. Perti man bakilira na. May bitaw ko. Laruha dia pre, asa ni dapat pre? tumoy pa pre. Tumoy, Bantay ko tong bukid tong taas ng buntit. oh. Babaw. Hmm. Tay na yu. Tay mo to ni pre niya. Tungason pa kayo. Bam, sam, dadal. Listen yung motor ay. Wala ning ang gasolina ni napuno mo ko ni awas ba? Dah. Mura sa kuan ba kanang Vacuum ba? Ay. awan ayo. Tibok adlaw tuod abot ko tos pamistahan ikaw li ipon magtuod. Ikaw bitag ingon nga umista ta nga rin mutip nilayo ari gyud. Gutom Oh. sa pagkayo. Karon naunsa na tani niya kaning lugaran tay wala arab ni taw andre pre.
Kahoy dako, kahoy pre. Too mga na eh. Tawan pa ron. Kuan baka na bang nai dili ngun nato ba? Papadlong mga eh. Too na eh. Nagtuo ko na pre kay. Sa unang panahon ba nga? Yala pre ah. Kalibangon ligo pre. Sa kablibang ang kadiri pa kita jaga lang. Saan? Ito. Oh dia. Bulan. Dia. Kagan. Oh. Ge, mabuha kay gato. Bato na kaya. Kapalipot ka ng tao eh. Tauan ng lapitan. Ano yung manitsit? Ungo mo dyan. Pre! Spin! Pagkagal ko pre! Tiyong mo pre! Sigo! Tiyong mo! Biyayin mo to pre! Biyayin na! Biyayin na! Mawa ni. Nani oh.